Mahilig ang akong asawa og TDK. Tadyak, Dalakambras. Mayong adlaw kadi mo DJ Sam, ingon man sa imuha mga suking tigpaminaw. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Igoy. 28 anyos ko ug nagpuyo lang dinhi sa Mindanao. Nakaminyo ko DJ Sam og ex-army. Miundang lang ang akong misis kay lagi nagbuntis man siya. 36 anyos na ang akong asawa DJ Sam ug naa na mi duha ka mga anak. Akong asawa, naa na lang siya sa panimalay namo karon ug ako na lang ang nangita kay lagi gusto na akong mag-focus sa among mga anak ug panimalay ang akong asawa. Ubos sa usa ka kondisyon niya. Sundo na ako tanan niyang gusto. Kay kun dili, dila ra daw ang way labud nako. Nisugot na lang pud ko DJ Sam dihang naghatag siya sa kondisyon kay dili ko gusto og daghan og diskusyon. Samok na. Apan doon na po'y mga time nga matintal ko sa mga kauban ako sa trabaho anang inom. Usa ko kaday sir DJ Sam. Usahay, pawala lagi sa abog, mao nang mag-inom-inom jud mi. Mao nang usahay DJ Sam, hubog ko nga muuli. Wa jud nay sipyat inig uli nako. Tadyakan jud ko anak niyag taman og kambrason. Matagbaw intawon kog panagang DJ Sam. Di ko niya undangan hangtod nga di kumuluko sa kasakit. Dili na gud abdan og buntag DJ Sam. Mahuwasan ako sa kahubog tungod sa kulata sa akong asawa. Human ana, dito dayon ko niya patulgon sa gawas ilawom sa among abuhan. Kay naaman mi dirty kitchen na DJ Sam og magbanig intawon kog sako. Army style jud ang dinadana sa akong misis. Ginasungog ko sa akong mga kauban DJ Sam nga under disaya lagi daw ko. Mabalaan man na nila kay picturean man ko niya og isend dayon sa mga GC DJ Sam. Ipaabot niya sa akong mga kauban ang nahitabo. Maong sa sunod, kung agdahon pa ko nila, konsensya na daw nila. Kay kaybaw na silag unsay dangatan nako. Dunay kausa DJ Sam na emergency gid intawon ko. Giduslak ba naman ko niyag ulo sa palwa, dihang nahubog ko ug maayong pagkaduot sa akong kuto-kuto DJ Sam. Nawadaan kog malay ni adto nga time. Dako gid pud kaayo kog sala sa akong asawa ni adto nga time. Nasakpan man gud ko niya sa GC DJ Sam nga nagdiscuss ang akong mga kauban nga lalaki nga nagamit lagi mig babay diha sa Daplin sa Tagum City dihang na-assign mi didto. 3 days ko ni adto sa hospital DJ Sam. Maong perti gid akong pagkatagama. Apan nga akong dako kaayo nga problema karon. Kay nabuntisan nako ang akong kauban. What? DJ Sam, klaruhon nang nako ha nga wa gyud mi relasyon ani. Hubog raming duha ni adto nga time. Nag-outing manggod mi kausa sa beach DJ Sam ug kaisa ra jud to nahitabo ha sa amo sa cottage mi naglayog. Mao nang problema karon kay gihadlo ko niya nga i-chat daw niya ang akong asawa kung ugaling dili nako siya panindigan ug kung dili daw nako atubangon ang iya mga ginikanan sunod bulan. Gihadlok pud ko niya DJ Sam nga ipabarang daw mi kay daghan daw siya kaila nga mamarangay. Mao na ako ang ginaka-estresan karon DJ Sam. Naglibog kog unsay buhaton. Mao nang tambagi daw ko ninyo bi kay wa na koy tulog tungod aning kalakihan ni. Palihog lang kay basahon ko na tanan sa comment section. Imong sender DJ Sam, Egoy.